Itong nadunggan, no? Ang klaro nga gisulti nga sambingay sa Ginoo, that there is the reality of heaven o realidad sa impyerno. Okay? So, klaro kayo nga kaniato dili ni siya himo-himo na nagsulti nga sa langit o ang impyerno himo-himo ni. Even Jesus Christ nagsulti sa sambingay the reality of heaven and the reality of hell. Now, kung atong subayon na atong sambingay ang istorya, pangutan-on ta mo. Ngano mang na impyerno ang lalaki nga dato? Tungod ba kay dato siya? Mo na impyerno siya? Yes or no? Amen. Nainingong yes, no? Na impyerno siya kay dato siya? Tinuod dili? Dili mo bitaw ganahan mo madato, no? Luoy king dato kung may impyerno, no? Na impyerno ba siya kay tungod naghatag siya og kadaot o sala? Na ba siya sala? Nga gihimo niya kay Lazaro o sa kakabos? Yes or no? Nagsulti diri nimo siya kadaot. Wala manggod, no? Sige ra mo yes. Nagsulti ba diri sa ebanghelyo nga gikulata niya sa Lazaro? Yang itamay, yang isikad-sikaran, yang ipakaon sa iro, nga na ba, nagsulti? Wala. Muna akong Osbon, na impyerno ba sa tungod naghimo sa kadaot sa kabos ni Lazaro? Yes or no? Paspas kayo mo change yung answer, no? Wala din na naminaw si Bangilyo gaida, no? So nga no ding na impyerno siya, nga man siya gihimo nga sala. And that is the point, my dear friends. Na impyerno siya kay tungod wala siya'y gihimo. Even maayo nga buhat, wala siya'y gihimo sa kabos nga Lazaro. We are being reminded today by Jesus Christ na may impyerno kita not only sa paglikay sa sala o makasala kita. The sin of commission, mo na we committed the sin sa pagkasala. Yes, may impyerno tana, no? Pero dili lang na enough. Nagitawag nga, sin of commission. Una, sin of commission. Ikado, sin of omission. Ang una, we committed the sin. Ang ikaduha nga dapat natay buhaton nga maayo, na atong tabangan, atong isig katao, pero wala nato gibuhat. And that is the sin of omission. Amen? Pirmi nato ni malimtan. We thought, abi lang nato, atong pangunahuna, musimba lang ta, ato lang i-perfect atong attendance, mag-ambo lang ta, muli kay tagsala. We thought, malangit na ta. Sayop. Because ang santos nga misa, muli na paghinumdum ka nato, to love God above all things and to love your neighbor as you love yourself. Nagpahinumdum ka nato ang paghigugma. Nga ang paghigugma, dili lang isip usa ka noun. Nahantod lang, I love you. I help you. Naluoy ko, hangtod ra sa pulong. But the love, dili gid siya magpabilin nga noun, it should be an action word. It should be a verb. Amen? Muna karon klaro kaayo. Nga gisulti sa Ginoo, bisan pa kita wala tay gihimo nga maayo diri sa kalibutan, for sure may impyerno gid kita. Na atong balikan. Unsa di ay? Unsa man day nganong makasala man ang mga tao, no? Unsa man inyong hinungdan? Unsa man yung rason para mulikay kamo sa sala? Aber? Unsa man nasa yung unahuna? Nganong kinahanglan mamumulikay sa sala? Kay ngano man? Para dili ma? Kusga? Para dili ma impyerno. Mauna? Selfish ra kay inyong rason. Diba? Klaro kayo, no? Imo ang ginuna ra, ikaw ra. Pwede ko may impyerno, malikay ko, ikaw bahala ka, diyang may impyerno ka.
Basta ako, maluwas, ning anak dayta, mo nang resulti, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. We are here in this world not only for ourselves. Mulikay kita sa sala, not because may impyerno kita, kay tungod para dili masakitan o maghatag ka daot sa uban. Muna ang pinakarason. Kung magunahuna lang ta, uy, may impyerno man ko basta maghatag kong kadaot sa uban. Di ko ganahan maghatag kadaot sa uban. Pero kung hunahuna ulit mo, malikay ko kay nga no, may impyerno man ko. Ay, muhara na, no? Selfish ra kay nga rason. Now, why I'm telling you this, my dear friend? Because I remember a story. There was a monastery. Monastery, sunod ato mga monks, no? Mga mungha. Mga monks na sa sulod, andito karon sa ilang pagkakuyugay, no? Sige na sila ampo, sila og trabaho, more may trabaho sa monks. Una nga tuig, okay pa kay sila. Abot ang kaduha, ikatulo, sus nag-away-away naman na sila. Nagsulti na sila bati sa kada usa, ang uban, no? Nagunahuna na bati sa kada usa, ang uban nagsinumbagay na gyud. So nagproblema ang head sa mga monk nganong naunsa ni. Nangita silag paagi na mas-settle ning tanan. Nangita silag paagi nga mahimog kalinaw ang ilang lugar. So ang head sa monk, wala kabaloon sa ibuhaton. Busa ni usa ka monk ning duol, ningon siya, "Brother, naami kaila, nga naiusa ka ermitanyo didto sa bungtod. Known ni siya, nga duol ni siya sa Ginoo. Known ni siya nga makatabang siya kanato because he has the wisdom of God." Busan ingon ang head sa monk, "Sige, panglakaw mo kay kinahanglan to, tanawa inyo mga igsuon." No? Nag-away na, nagpundok-pundok, nagkanya-kanya na sila. So ning adto ang tulo ka brothers didto sa bungtod. Og dito lang gipangita ang ermitanyo. Og nakita nila ang ermitanyo, og ilahang gihatag ang sitwasyon. Ilang gisugid. Busan ingon ng ermitanyo, "Pahawa sa ako, madistansya sa ako kadali, og maampo ko." So ning ampo ang ermitanyo, umapila ka minuto ning balik siya. So nagulat na sila sa tubag, unsay buhaton. Ang ermitanyo nagsulti, "Naigihatag nga revelasyon ang Dios kaninyo." Sila shock sila. Ningon sila, "Unsa man, Master?" Ningon ang ermitanyo, "Na si Jesus anaa kaninyo. Kuyog kaninyo didto sa monasteryo." Natingala sila. Ingon sila, "Si Jesus naa na di ay kuyog na mo." "Naa si Jesus ninyo. Kinsa man o kinsa man sa mua." Ningon ng ermitanyo, "Wala mo kabalo kung kinsa, basta naa sa didto kuyog ninyo." So ning balik sila og ilang gi-announce sa ilang head nga monk that Jesus Christ is with them among themselves. Pero wala sila kabalo kung kinsa. Busa, gi-announce sa head sa monk, nagtapok silang tanan o gi-announce. Mauni ang revelasyon sa ermitanyo na si Jesus kuyog nato, naa nato. So naglingi-anay sila, kinsa man si Jesus niini. So wala sila kabalo. And because of this, ning labay ang bulan, ning labay ang tuig, naadyo'y kalinaw sa kumbento, na'y kalinaw sa monasteryo. End of the story. Abangan ang susunod na kabanata. Napangutan-on ta mo, nganong kalit raman na ay kalinaw sa katunga revelasyon. Kay ngano kaha? Nganong kalit raman sila nga naging okay. Kay ngano, mahadlok sila makasala silang brother kay basig kana si Jesus. Di ba? If you just think na kada usa ka nato, no, si Jesus di ay na, di kita makasala. Amen? Yes. And that's the point, my dear friends, and also the meaning.
nga dapat mo tabang punta sa atong isig katao because atong gitabangan is si Jesus mismo. The moment makita nimo na ginahanglan og pagkaon nimong silingan, uy si Jesus Christ na tabangi. Di ba? Na nanghulam nimo no mangutang, ay si Jesus Christ pahulma. Di kay mo bayad ay demonyo na, no? Di si Jesus ti ay, no? Delikado, no? That's why every time kita mutanaw sa kada usa ka nato, if we only see Jesus Christ in each one of us, dali kay mutabang. Tinuod dili? Yes. Tanaw ko yung mga tupad, be? Tanaw yung mga tupad. Jesus Christ ba na? Si Jesus Christ? Oh, Jesus Christ. Dili si Barabas. Di po si Judas, no? Di po, no? Di po tax collector. Di po. That's why today, my dear friends, dali rigid tayo kayo. If we see only in each one of us, di ta makasala, maulaw ta magsulti og bati, maulaw ta himo og dautan, kay ngano, uy, si Jesus Christ be na. Ug mutabang kita, kay ngano, uy, si Jesus Christ biya na. Na kung kinsa mga babae, uy, si Maria biya na. Di ba? Tanaw ko yung mga babae, be. Tanawa ko, no? Si Maria ba na? Tanawa ko, si Maria. Maria Magdalena, no? Magdalena. That's why, again, my dear friends, today we are being reminded by God to help one another. Even a simple gesture of love. Ang pagtap sa abaga, ang pag-smile, ang pagtabang, ang pag-greet, even pagkuha sa mga basura is already a simple gesture of love. Naghatag-tag katabang sa kada usa kanato. Nagapagaan sa trabaho sa kada usa kanato. Amen. Palihog